Maayong hapon o Happy Easter kaninyong tanan. O labi na sa mga membro o hugpong sa Divine Mercy Apostolates, sa mga devotees sa Divine Mercy. Akong ipaabot kaninyo ang mainiton nga greeting sa usa ka malipayong fiesta kaninyong tanan, mga yellow tards. Yellow tards. Sig na makadungog no nga political color naka-yellow ra ba ning mga hapit na bang eleksyon. Bitaw dili na political color sa mga nahibulong at tingala nganong na may daghan naka-yellow diri. Kini sila mga igsuon nato nga maoy magpakaylap. Pakaylap mga positive ni sila. Positive ni sila nga mga devotees sa Divine Mercy, no? May panguluhan sa ilahang presidente, si Ate Linda Gatan, no? So happy fiesta. Fiesta pud nako ron og usa pa ka brother, si Brother Dave, tungod kay ang ako ang religious name, Brother Ivan Ismade of the Divine Mercy. No, unya nakuha nako ng maong debosyon gikan pud sa akong papa, no, nga hinumdum ko aning adlaw basta kapistahan sa Divine Mercy. Busy jud kay na siya before pa sa preparation stage pa lang, busy kaayo. Ug kung wala pa gali pandemic karon, I'm sure naapoy kanang motorcade, no, nga inyong ipatigayon unta, pero kay tungod kay doon na may pandemya muna nga wala ta aning mga maong activities. So again, ang hinaot ko nga dunay usa ka makahulugan o usa ka balaan nga pagsaulog sa kapistahan sa kaluoy sa atong Ginoo. Kay hinumdum ko usa ka istorya sa usa ka driver nga pakusog siya dagan sa usa ka expressway, no? Sayod man ta ng expressway, wa may ang traffic ana very smooth man. So ang mga drivers nanlan kusog yun na padagan, no? Nya dito na sa tumoy-tumoy na sa maong dalan, kanang gamay na lang ang mga gididto. Unya medyo hinahinay na lagdagan ang mga driver. Ug kining maong driver, pakita siya sa kilid sa dalan ug usa ka tawo nga kung tan-aw nimo ang tawo murag nalisuan sa iyang pangisip. Nga doon na siya dala nga placard, no, kanang poster nga yan dala-dala. Nga nabasahan sa driver nga ang poster sa maong tao kana bitawng common bitaw nga makita nimo sa mga evangelist diya sa dalan, no? Nakaingon sa maong poster, beware, the end is near. Beware, the end is near. Ingon ang driver, dayon gyapon sa pag-driving siya nga naa na poy laing buang, no? So gibaliwala niya ang nakasulat sa maong placard, no? The end, beware, the end is near. So sa iyang pagbaliwala sa maong placard, wa siya masayod nga pila na lang daay ka metro, few meters from iyang gigikanan atong tao nga nagdala og placard nga beware, the end is near. Katapusan na dayto sa dalan, pangpang na dayto. Mutong nahulog siya. The end of the story, kay the end naman po sa kinabuhi sa driver. Wa siya naminaw, wa niya giseryoso ang iyang nabasahan nga placard nga nagingon, beware, the end is near. Siguro kung iya patong gitagaan og pagtagad, nakumbinsi gyud siya nga although murag buang tan-awon tong maong tao, tinuod diay ang iyahang gisulti, maluwas pa siguro ang iyahang kinabuhi. Mga igsuon, ang pangutana, ngano man nga dunay tao nga lisod kaayo nga kumbinsihon, dunay mga tao nga lisod kaayo mutuo, no? Indeed, there are people who are very hard, very difficult to convince to some to hold on to some fruits. Doon yung mga tao ni ana, no, nga lisod jud kayo mahatag sa ilahang pagtuo
dili basta-basta nga mosalig, dili basta-basta motuo sa ilahang mga nadunggan o bisan gani sa ilahang mga nakita mismo. Mga igsuon, kung tan-aw nato ang atong kalendaryo, karong adlaw mao ang ikawalo ka adlaw human nga mabanhaw ang atong Ginoo. Pero diha sa liturhiya gitawag karon nga second Sunday of Easter o nga sa atong kasayran na tanan sama sa akong gimension kaganina, ang second Sunday of Easter gideklara sa ni Saint Pope John Paul II, no, kaniadto mao ato ang Santo Papa nga gitawag niya nga Divine Mercy Sunday. Okay, Divine Mercy Sunday. Kita mudangop sa kadako sa gugma ug kaluoy sa Ginoo nga mibanhaw, no? Mibanhaw sa iyang anak gikan sa kamatayon. Ug kining gugma ug kaluoy midagayday nganha sa matag usa kanato. So, mao na ang ato ang gisahulog karon nga atong kapistahan. Balik ta sa pangutana nganong naa may mga tao nga gahi kayo motuo. Dugay kaayo, lisod kaayo kumbensihon. I think the first thing there is ang una nga nahitabo sa atong ebanghelyo karon nga ang mga tinun-an ni Jesus human nga makita nila ang Ginoo nga nagpakita kanila, ilang gidala ang maong taho, no? Ang maong balita ngadto kang Tomas, ingon sila, nakita namo ang Ginoo. We have seen the Lord. Kining maong taho nga ilahang giingon kay Tomas, sa pulong pa lang, we have seen the Lord. Sa ato pa, concrete experience and encounter of the risen Lord. No? Imagine nun na nimo 12 apostles, nya wala naman si Judas, nya wala man atong tungura si Juan, si Tomas. Sa ato pa, dunay at least na 10 kasaksi. 10 witnesses nga diha gyud mitungha ang Ginoo taliwala nila bisan sa lado ang mga pultahan. Okay? Og nagpakita kanila ang nabanhaw nga Dios. Og kining napulo kung ato kung atong i-imagine nga bawat isa kanila miadto kang Tomas og miingon, we have seen the Lord. Nakita namo ang Ginoo. Lisod jud kaayo gihapon. Nya lisod gihapon kaayo kumbensihon si Tomas. Probag makaingon ka, grabe hapong Tomas. Di gyud siya makahuna-huna nga wa na gyud siya giila diha. Imposible bud nang kanang napulo ka buok, nagsabot sila nga ilaha kang iladon. Ingon sila nga, wala man si Tomas. Magbuhat-buhatag istorya nga nakita nato ang Ginoo. Ha? Ingon ani ang nahitabo, no. So pananglitan kung gusto gyud testingan ni Tomas nga tinuod ba gyud ang giingon sa usa, unya iha na pong istoryahon ng usa, pwede man niya iyang bali-balihon ang iyang pangutana. But kay naa man diha ang napulo katinun-an nga sila mismo ang nakasaksi, mismong si Tomas makaingon siguro nga pareha man sila giistorya, consistent man kaayo. Naagyud siguro ni kamatuoran, no? Naagyud siguro ni kamatuoran ng ilang giingon. Apan bisan pa ni ana wala gyapon makonbinsi si Tomas. Ngano man. And I think this is the first answer to our question. Why are there people who are too difficult to convince about the truth? Well, sa akong tanaw, no, sa ako alam po ning imagination, sa ako ang pagpamalandong, it is because nakita ni Tomas nga kulang sa pagmatuod, no, proofs diha sa kinabuhi sa matag usa sa mga apostoles, no. They lack the proofs, quote and quote, no. It is beyond sa ilahang nakita. So siguro ang ato ang makaingon ani kiniingon man si Tomas lagi nga unless, no, gawas kon makita nako og ako mahikap ang samad sa iyang kamot, sa iyahang samad sa iyahang kilid, no. I think ang gisulti ni Tomas nga proof is more than just the story about the resurrection. It's more than sobra pa kay sa iyahang madunggan nga matag usa kanila nagpamatuod nga nakakita gyud sila having actually seen the Lord.
I think ang gipangita ni Tomas nga nindot kaayo nga pagmatuod nga sila nakakita sa Ginoo, mao nga kini makita silang kinabuhi, no? By their very lives. Siguro nag-ingon siguro si Tomas, kung nakakita ba gyud ni sila sa Ginoo, dili na unta ni sila mahadlok. Kung nakakita pa ni sila sa Ginoo, unta magmaisugo na ni sila. Kung nakakita pa ni sila sa Ginoo, unta na usab unta ang ilahang paghinigalaay sa matag usa kanila. Unta mas loving unta ni sila, no? Mao ni mga igsuon ang gipangita nga pagmatuod, proofs, pruweba nga gipangita ni Tomas. Nga kaniadto siguro makaingon siya, I would not believe, no? Unless nga makita gyud nako. Tungod kay ang ilahang kinabuhi di pa man gyud kaayo nagpamatuod nga ang Ginoo nabanhaw, no? Although nakita nato diha sa unang pagbasa, siguro makaingon ta mga few years later, no, human nga nasaksihan sa mga apostoles ang nabanhaw nga Dios, unya medyo nindako-dako na mikailap na ang pagtuo. Ang mga early Christian communities nagpakita sila sa ilang kinabuhi nga isip pagmatuod nga yes, indeed Christ has risen. Asa ni makita? Diha mismo sa ilang pagkinabuhi. No, nindot kayo diha sa unang pagbasa nga gisaysay sa basahon sa buhat sa mga apostoles nga ang mga apostoles daw, mga unang mga magtotoo kaniadto, they were of one mind and one heart, no? Usa sila sa ilang hunahuna ug sa ilahang kasing-kasing. Unya wala nay magkulang, walay ni isag usa kanila nga nagkulang. Meaning walay pobre nila nganuman. Kay kung kinsa kadtong dunay uma ug dunay mga dagkong mga kabtangan, ila kining gibaligya. Ug human nga baligya ang halin ilang gitagana didto sa mga apostoles nga maoy mag-apod-apod sa mga miyembro sa Kristohanong katilingban, no? Mao na ang best proof of the resurrection. Nganong best proof man? Tungod kay nabag-o ilang kinabuhi. They lived a transformed lives. Nausab yun ang ilang kinabuhi. O kini kinabuhi sumala sa gitudlo kanila sa atong Ginoo. So munang una nga akong gusto nga pamalandong mga igsoon. Ang ikaduha nga punto ngano nga dili kayo kumbinsido si Tomas tungod kay lahi ang iyang gipasabot. Sa iyang pag-ingon nga gawas kong ikatapion ko ang akong mga kamot, sa samad sa iyahang kamot, inagian sa langsang diya sa iyang kamot, o samad sa iyahang kilid, ang iyahang gipangita is more than the proof of kanang the story again, the story, no? Ang iyahang gipangita mao ni siya usa ka pagtuo nga naghandom sa presensya sa Ginoo. First, we have to make a distinction. Klaruhon dapat nato nga si Tomas wala nagduha-duha sa iyang pagtuo nga si Jesus nga kaingon tag Ginoo or Mesiyas, no? Although ang fullness of the profession of faith is later nagyud, no? Nagtuo man siya, pero murabag nawad-an siya paglaom sa dihang namatay ang iyang giila nga Ginoo. Ngano makaingon ta nga nagtuo gyud siya sa Ginoo kay Jesus nga Ginoo? Dunay bahin diha sa ebanghelyo sa laing bahin nga naghiskot si Jesus nga moadto siya sa Jerusalem ug didto mo agi siya og makasenati siya og kalisod, no? Hantod nga siya patyon. Misulti si Tomas. Gamay ra man jud kayo ang punto nga gi-mention si Thomas diha sa Gospels. Pero niining tungura si Tomas ang mitubag sa mga tinun-an, no? Ingon siya nga, Lord, we will go with you to Jerusalem, up to the point of dying with you in Jerusalem, no? So makaingon ta nga kana nga mga pulong nagpasabot nga si Tomas lalom na gyud siguro og pagtuo sa atong Ginoo. So unsa man iyang gidudahan? Ang iyang gidudahan dili ang pagkaginoo ni Jesus, ang iyang gidunahan ang istorya kung tinuod ba nga si Jesus na banhaw human kini mamatay. Okay? So that is very clear.
So sa ato pa, ang iyahang gihandom karon, usa siya kapag tuo nga naghandom sa presensya sa Ginoo. Muna nga pagsulti niya nga hangtod unless no gawas kung ako mahikap ang samad sa iyang kilid o ikatapion ko ang akong kamot sa samad sa inagian sa langsang sa iyahang mga kamot, dili ako motuo. Kung tan-awon nato na mga pulong, no, ang lalom nga pagkahulugan ni ana mao nga si Tomas gimingaw kayo sa atong Ginoo. Si Tomas nangita sa presensya mismo sa Ginoo, kanang mahikap yun niya that this Jesus who is his God, who died and is said to be, no, yan na nadunggan nga nabanhaw, gusto niya nga sa makausap pa iyahang magunitan munang pagtuo ni Tomas. No, dili kay nangita gyud siya og proof, no, kundi it is longing, naghandom nga mahikap ang Ginoo. Kita bitaw ana man pud ta sa atong mga pag-ampo, no? Daghan namang gyud nga mga panahon nga mag-ampo ta nga bation gyud ta og kanang ingon tag kakapoy, muwad-an tagana, kay lagi murag di nato mabati ang presensya sa Ginoo. Pero nindot kay na, no? Kay sama day na kanang maong kasinatian, sama sa kasinatian ni Tomas. Maupod na ang kasing-kasing ni Tomas. Nangita siya, naghandom siya nga ang Ginoo magpakita kaniya ang presensya sa Ginoo anaa aron iya nga mahikap, ikatapion ang iyang mga kamot. Mahikap niya ang inagian sa langsang, no, sa namatay nga si Jesus. Kung mga igsuon nindot kayo na no nga ato ang tan-awon nga kabahin sa ato ang kasinatian. Ug unsa man ang tubag nga sa atong Ginoo sa dihang mo ni ang gipangita ni Tomas, unsa nga proof ang gihatag sa atong Ginoo muna sa ato ebanghelyo karon. Humanang milabay ang usa ka semana, nagpakita na usab ang Ginoo sa mga tinun-an ug didtong tungurato anaa na si Tomas. Ug unsa ang gipakita ang unang pulong sa atong Ginoo? Diretso dayon niya nga uman nga masulti siya nga ang kalinaw manaaunta kaninyo. Diretso dayon siya kay Tomas. Tomas, tan-awa nga akong mga kamot ug hikapa kini. Unsa ang gihatag nga pagmatuod sa atong Ginoo? Dili lang pagmatuod nga siya buhi, kundi gipakita sa Ginoo ang pagmatuod, no? The greatest proof of love. And what is the greatest proof of love? The greatest proof of love. Kamo nga mga nahigugma, kamo nga mitahan sa inyong kinabuhi, sa inyong mga minahal sa kinabuhi. You know, kabalo mo, that the greatest proof of love is wound, samad. No? Munang giingon nga kung wa ka nasamdan sa imong paghigugma, dili pa gyud kaayo na nga lalom nga paghigugma. Kay ang tinuod gyud kaayo nga paghigugma kanang moabot gyud sa punto nga masamdan na ka. Ug mao na ang gipakita sa atong Ginoo kang Tomas. So it is more than a proof of the resurrection. And what is more important is for Thomas gipakita sa atong Ginoo that the greatest proof of love is or are the wounds of Jesus, no? Ang iyahang lalom o dili matukib nga gugma. Nabitaw ko higala mga igsoon nga bag-o lang nagistoryahanay mi. Ingon siya, abi nimo Father, sukad nga nagminyo ko ang akong kinabuhi nagtuyok ra gyud diha sa among pamilya. Labi na sa akong bana o sa akong mga anak, 3 ka anak. Insya nga, katong dalaga pa ko, wa pa ko nagminyo, laagan kay ko, Father. Pag ingon sa barkada nga, mangadto ta didto, uban dayon siya. Pero dihang naminyo na siya, o sa unang higayon, the first ever, nga niingon siya sa iyang bana nga, Pang, muuban ko sa ako ang mga barkada, manlaag sa mi. Okay, usahay, kinahanglan magyuntag ka ng mo rest po ta usahay sa ato ang trabaho sa pamilya, no? Sa balay. Sabi nimo, giingnan siya sa iyang bana, Mang, di naman ka dalaga. Pagpuyo na sa balay. Makaingon siguro ta grabe ra pud ning banahaw, no? Gusto lang gani maglingaw-lingaw ang asawa. Wa man gyapon, wa man gyud tugti.
no? Pero abi ninyo giseryoso gyud to niya sa asawa. Mao na niingon siya sa kuha, since nga nagminyo siya, labi na gyud nga nagsakit katong panahon nga nagsakit ang iyang bana. Wa gyud siya kalaag, wa gyud siya kagawas-gawas. Gikan sa opisina pag uli niya atiman ra gyud sa bana. Mao gyud na ang iyang kinabuhi, no? Karon nga nakalaag na pud siya balik. Ngutan mo ngano man, Father. Namatay naman iyang bana. Okay, ingon siya, wa siya nagpasalamat nga namatay iyang bana. No, ingon siya nga, kini nga, Father, is a testimony nga ang akong kinabuhi, no? Kutob diha gyud ko tanan sa pagmahal sa ako ang bana. Nawad-an gani siya sa usa ka butang nga iyang gusto, ang maglaag, maglingaw-lingaw sa iyang mga barkada. So you see, that is love, no? Hangtod nga nasamdan, samad. Karon noon na mawi nang ginoon siya og laag bago ra minaabot gikag laag. Mga igsoon, mao ni ang gugma sa Ginoo ang ipakita kanato. Ug mao ni ang divine mercy, no? Pinautunta nga kita nga mga devotees sa divine mercy. Una-una, kita ang magdala sa maong taho sa atong kaugalingon nga experience sa Ginoo. Kana bitang moingon ta sa uban, nakita nako ang Ginoo. We have seen the Lord. Pero ang uban di gyapon mo tuo, no? Siguro mato pangutanon natong kaugalingon. Unsa may kulang sa akong pagtuo, unsa may kulang sa akong pulong, kanang di pa man siya motuo. Siguro sa buhat. No, motuo man ang uban kung makita nila sa buhat kaysa sa pulong. Ug sa katapusan, ang tinuod yun nga mga devotees sa divine mercy nga ipakita nato ang pinakalig-on nga prueba sa pagigugma. Nga nasamdan ta tungod sa atong paghigugma. Amen. Nindo kitang tanan, ug ato karong baguhon ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang Amahan, Usag kinaiya sa mga pinaagi kaniya na kahimong maglahat ng mga tao alam sa akong kaluwasan ganawag siya gikan sa Espiritu Santo nahimo siya ang ilawas bigan Maria ug nahimong tao tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato naganto siya namatay sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Isaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya ang mahimaya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Pagagiyang gingharian walay katapusan. Nagatuo ako sa Espiritu Santo. Ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa Amahan.